Maayong buntag gani ang atong pinisik ka mga balita sa Bato Leyte ni Ulbo nga sunog sa barangay Anahawan lungsod sa Bato ni Lalawigan sa Leyte sa alas 5:45 antak na sa sayong kabuntagon kagani adtong adlaw nga Biyernes petsa 28 bulan sa Hunyo ning tuig 2024 ang nakahimo og kadaot ngadto sa 28 ka mga individual nga gilangkuban sa 8 ka mga panimalaya. Sumala pa ni SFO1 Noel S. Labares sa Bureau of Fire Protection sa lungsod sa Bato nga 8 ka mga panimalay ang kumpletong naapil sa sunog diin 5 niini ang hingpit nga naugdaw sa kalayo og 3 ka mga panimalay ang partially damaged. Milanat sa ikaduhang alarma, ang nahitabong sunog nga gialayunan sa mga sakop sa Bato, Matalom, Hilongos, Hindang ug Buntok. Bureau of Fire Protection. Pasado sa alas 7:40, antak na sa samang adlaw na kontrolar sa BFP ang kalayo sa naisgutang dapit nga nasunugan. Ang mga nahimong biktima sa insidente kasamtangang anaa ang uban sa likod nga bahin sa mga panimalay nga nasunog diha sa kapilya sa San Isidro Labrador diha sa barangay Anahawan sa naisgutang lungsod samtang ang uban usab niini kasamtangang niipon sa ilang mga kamag-anakan. Sa pagtaho nining maong balita ning inyong tigbalita, wala pa mahibaw ang hinungdan sa sunog o nagpadayon ang investigasyon aron masuta ang gigikanan og nganong miulbo ang kalayo nga nakamugna og dakong kadaot sa 8 ka mga pamilya. Kini mao ang ikaduhang sunog nga nahitabo sa lungsod sa Bato ning bulan sa Hunyo ning tuig 2024 human nahitabo ang sunog sa milabay mga semana ngadto sa barangay Dulho sa Bato Leyte sa samang lungsod diin anaa sa kapin sa 30 ka mga panimalay ang nawagtangan sa hingpit og mga Pinoy-anan. Kinang inyong ubos nga alagad si Eric F.Ustiniani, Mobile 01, Care Media Observer.